Kung naghanap ka mga kado og usa pinakasikat nga hiking destination diri mismo sa Cebu, adool ra jud kanimo labi na kung taglabangon ka, Dagkatisa ka, Guadalupe ka. So nganong dugay-dugayon pa man nimo pag-ari diri kaning Starbucks. Ang Starbucks usa sa pinakasikat nga hiking destination diri Cebu og pwede pud ka moari diri sa ato kaning agitungtungan jud nato ni mismo kaning lugar kaning Good Shepherd. Ang pinakaanindot nga site location og lami jud kay paluhayan diri mga pahulayan diri mga kado kay grabe jud ka presko nga lugar diri. Pero nagpainit-init lang ta kay para at least maka-intro ta. So okay, tan-awa ang atong YouTube channel Sido79 og hit the bell button para updated kamo sa mga video nato mga kado nga i-upload karong adlaw. Kabugnaw og nindot nga panahon karon mga kado, so ang tempo karong gigiyahan jud ta mga kado kay murag makaingon jud ko nga murag presko jud ang hangin diri mga kado. So nahimutang ta dito diri sa mismo sa Good Shepherd no. Kun din paborito hibaw ko nga paborito po din ninyo ni nga lugar diri pero murag tan-aw ninyo siguro nga murag layo-layo. So murag dagsara pod mo makaari diri. Pero ang pinakailadaw jud diri mga kado no, diri mismo sa Good Shepherd kanang gitawag nga Starbucks no, kanang adtuanan sa mga hikers kundi murag naa jud ang pinakataas diri nga hiking hiking destination diri mismo sa Cebu kung di na pud ta permanente mag-update permanente. So karon mga kado isip murag usapit sa karon pit sa 24 naman kasbuan sa Disyembre pagkaunya sa tungang gabi no, so Pasko naman, so sugat sa Pasko tapos andam-andaman na lang daan mga kado ng inyong mga regalo kay basig daghan jud mga manik sa inyong mga panimalay labi na katong inyohang ipangkugos no. So inyo jud na andam-andaman no kung sa inyo ipang regalo no. So karon mga kaduhatagan talang mo og mga video or clips diri mismo sa Good Shepherd kundi mao jud ato paborito diri kay diri po ta nagsugod-sugod lagi kay kaning Good Shepherd usa sa pinakaanindot nga destination, hiking destination diri sa mismo diri sa Cebu mga kado. Gani murag nailado po ni siya mga kado sa mga kanang mga foreigner di lang mga Koreano, mga Amerikano kay mas duol ra man guni adtuan tapos di kay tanto murag extreme ang sakaonon pero gamay ra dili kay tanto layo, almost siguro mga 1 hour to 1.5 hours siguro makaabot na kadiri kung gikan ka sa Labangon no, Salvador proper. So karon mga kado ipakita talang mo diri gikan diri naata jud din mismo na nanukad aning entrance no, din mismo sa kaning gitawag bitaw kung makita ninyo mga kado kana mao na ang Celestial Garden. Then kung magsakyanan ka ana jud kaagi diri kay kung atong sa exit didto katong sa mismo sa proper sa Good Shepherd, so murag grabe didto ka unsay tawag ani kalubak-lubak ang daan. So karon mga karo since kami ngaw jud karon no, so naata diri magsaba-saba na punta diri karong adlaw no kay murag nindot pud ang panahon karon gigiyahan ta sa kahitas nanindot tas makasuri-suri punta diri mga karo. So naatagan ta mo ang full video ani kung di na jud taning tiktuyok almost mga 11 hectares man jud ni ang lugar diri tapos ato lang i-documents karong adlaw para at least makita pod mo. So makita ninyo man mauna ang structure sa Good Shepherd kini. So mo na. So makita ninyo nindot kayo mga kado no. Then almost mga kuan naman siguro ni katuig almost mga 30 to 45 years naman siguro ni struktura gi-build diri sa mga mga pamilya sa mga dato kay diri mismo sa Cebu no. So makita ninyo ang entrance dito tapos naana ta sa sud kana makita po ninyo mao ni ang ground diri. Then adto ta sa unahan dito mga kado kadtong minteryo na ba nga mao po sikat-sikat po diri nga kuang kanang minteryo sa mga dato dito mga kado. So diri mao ni ang entrada, then padong ka din mao na ang kanang daan jud padong dito sa Good Shepherd. Kanang actually kani nga kuan diri ang tawag diri nga area mga kado, ang tawag diri nga kuan, ang tawag diri nga street mao ni Good Shepherd Street no. Good Shepherd Street yun siya ang tawag diri gikan ka dito sa Duterte Street tapos Good Shepherd Street saka ra jud ka kung magsakyanan ka. So nakanindot po dito o diri mga kadunong nganong murag babalik-balik ta diri kay gawas nga murag magholim area ni diri kay naa diri mga munghi diri nagpuyo diri og murag makaingon sa tanan naay kumbento din sa unahan nga murag ang muyo din mga pari og mga madre kanang mga kanang usa tawag kanang mga tagalaing gawas ba mga sisters kung kuan ba mga sisters of Mary apo diri. Tapos naay diri makita ninyo mga kado naay diri kuan naay diri kaning gitawag nga chapel diri. So chapel ni mismo sa Good Shepherd kanang tanchan so tanchan mga pamilya diri mao ni nag-iya pud dito ani. So far nindot jud ang panahon karon kay gani
wa may low pressure karon no. So murag nindot ang Pasko nato karon kay wa pataagi-agihi og mga bagyo pipila na kaadlaw, pero di sa ta mag-expect mga kado kay wa tahibaw inaay sa moabot na mga bagyo karon moabot, pero amping-amping lang jud ta permanente mga kado. So ari ta diri tuon mga kado kay kani murag nindot mo jud makita ninyo sa video nako no. Nindot kaning area diri kay lagi murag limpyo, gawas nga limpyo din na mga dagang kakahuyan, tapos maka-vlog jud diri mga kado kay ngano murag mingaw jud kay tegsara may makaarigo diri kay wa may namuyo diri di pareha sa nang mga gitawag nga village ba nga daghang tao, pero diri wala gamay ra jud tao diri. Tapos gani pag diri gani na nagpatukar diha sa kilid nako, pero no kuan ra dayon kay murag mingaw jud diri. Tapos naay na labay-labay og mga motor, pero dili jud na sila diri mismo proper nagpuyo. So murag taga kuan na gihatod-hatod na pud nila diri mga habal-habal driver. So ari ta diri mga kado ibili na sa nato kung ato ang bike didto no. Kay para ari ta sa may lumboy ba ni lumboy pa niya kahoy. Ani lumboy. So mingaw jud ko diri abi mo mga kado kaning nga lugar diri. Dili lang sikat dili murag destination jud ni kung mag-jogging ka kanang mag-walking ka or mag-hiking ka kay nindot jud nga lugar diri mao na bitaw kaning diri kanang murag permanente gilimpyuhan jud ni diri kay na may mga tao po diri magsuri-suri po lagi samot na kanang mga Bernie Santo, mga Holy Week kay usa man sa po dito ka Holy Week destination good mga kado kaning kuan good Shepherd. So karon nga murag all makasuri-suri man jud tani na free ra man jud suri-suri diri. So mao nang naata diri karon adlaw. So di lang sa ta siguro mga kado mo saka atong bukid dito nga taas kayo kay murag taas ra pud kayo katong gitawag nga Starbucks kay mga may adtuan nat. So kung naaya to time na mo adto na pud ta dito mag-vlog ta sa siguro dito pohon-pohon no. Pero since nga murag naat sa Good Shepherd as update karon apit sa 24 sa buwan sa Disyembre, Pasko na unya to ang gabi. So okay, so tagan ta pa mo mga kado kani diri gikan natagan ta pa mo adto na ta dito sa ubos na ang nindot po jo nga view dito sa Good Shepherd kanang naay mga thumb na diha sa mga Tanchan family no. So adto ta, let's go. Padung na dito ta mga kaduno sa ubos no. Kani mao ni ang gilakwa nato kani simentado ni nga area ha diri. Tapos murag tuli ni. So dito sa ubos mao na ay dinha kuan kanang gitawag nga kanang entrance gate no para jud sa Good Shepherd area. Kanang lubnganan na ba. So karon naglakaw-lakaw pud ta diri padung ta lugsog na lugsongon ni. Kita ninyo lugsongon ni. So bugnaw jud kayo karon mga kado ang panahon kay murag na ay hangin gamay tin ang langit pod blue kayo. So murag nindot jud ang tempo karong adlaw no. So diri ho mingaw kayo diri walay taw-taw jud diri.
Kaya lagi karon murag ang uban pod karon lagi kay kuan 24. So basing uban to apod sa market ba nang gipalit og mga ila mga kuan ugma recipe para ugma kan uno ba karon pagsugat sa Pasko. Okay, tatasaunan. Pagaw man ko. Karon so din ha mga karon mao na ang Monterasas kuan na siya. Monterasas nga mountain so na din na ang tanan mga kaning gitawag nga mga kuan bitaw ka mga dato kay nga mga kuan dato kay nga mga kuan din nga mga residences so nahuman na gani na makita niyo kana so ulo na question po dito una nga area dira kay kuan man lagi kanang sa diin arba murag nag-conflict ang ilahang site location so tungod katong pagbaha lagi po lagi diri so mao ni ang agianan diri mga kadto no kaning area kay ang suod ka diri kay murag tigsaon na po nga ablihan ning gate diri kay kuan man kaning gate diri ablihan ning during sa mga pista sa Minatay o kanang Holy Week kaning area dako na gate diri tapos open na padung na dito mga kado so kaning area makita ninyo so dili na kay tanto common mga kado kaning vlog pero at least pagpa update po lagi kay at least makita po mo og mga green nga mga surroundings diri mismo sa Good Shepherd no kay kaning Good Shepherd murag nindot man pud para nato no murag ma-proud man pud ta kay diri sa Good Shepherd daghan man mga nindot po diri na mga spots or mga kakahuyan nga pwede nato makuhaan og mga nindot nga mga view diri mismo sa Good Shepherd tapos sa mas doora man po ni diri so mo gani na mo sorry po ta diri kay atos makaginhawa ta diri o kanang makahanggap tag preskong mahangin kay kaning diri nga area diri like ani bugno nga part diri kana bugno na tanawa puro nakakahuyan ni diri mga kadwa kana sagi kan pa ka dito sa may gate tapos musaka ka dira okay so halos tanan diri marag na expose mga init diri mga kadwa kaning mga kuanra kaning mga unsay tawag ani kaning mga nagnanggi tugway bitaw og mga kanding pero so far nindot jud kayo sama diri yung bugnaw jud kayo diri mga kado so before ta makaabot diri pahuway sa tadi before ta mo abot dito no so pahuway po ta diri no kay murag ay sama ning lugar diri no kun naa ka diri nasa bukid lang ba tapos kanang kamo lang jud ba so hayahay kayo tapos samot na kung kompleto ka na bugas na pagkaon na sudan lastanan og na kwarta perting nindota jud diri mga kaduno kay kaning lugar po sa murag mo taas ang kinabuhi nimo diri kay di makakita og mga kuan diri dili man ka makalanghap og mga like mga kuan kanang mga usa tawag ani kanang mga aso bitaw nga like sa syudad ka murag grabe ka kuan smoky na kayo so ang rita diri sa may kuan na diri so nindot ni ang kuan na diri lugar diri kay kuan kanang amigo vlog amigo vlog pabuto amigo sipa ay shout out wailing nga boss so kusog ko sa daan na ta diri mo pahuway sa ta diri mga kadwa kay ha day kagiyan dinara ko sa kubos labangon oh unsa pa ang vlog yo kuan Sidro 79 Sidro sa Facebook rin ako ipa-upload ra kay may lingaw gud kung kuan lingaw pang reels Flying Tiger suga din no kana nindot di na ka palit-palit og mga triangle no mapa-bring me pala kaya ha walay kwarta nice sticker yo wala lang sagot-sagot pa ko dong lingaw magbuhay pa panggabi man na like sorry ko diri kay bugnaw kay lugar kay buntag sayo pa man oh so ang prodo lido bira pang gas ra na no gas dili ay kanang Flying Tiger lagi to no mao ni kusog sa mo sana dito sa mga silingan dito Flying Tiger nindot diri kay mo sagda kay layo ra kay mga balay na sister mo gukod gukod sad sagda po diri bang okay asa ko dong diri dong yeah so mga amigo po nato no na kuan ko ang po tayo nagpasal-basal ba po na sila kay Pasko po lagi
Naanatag diri mga kado kanang arc nga area diri nga puno jud sa buwakan diri. Tapos makita gay ninyo namuwak na ganin yung mga kuan diri no kanang mga bombers ba ni diri. So mo pod magdaa diri mga kadro og kuan kanang kabugnaw pod kining bombers lagi kay murag matabunan man sa kainiton. So kanay part po diri nga murag wala pa bombers diri kay lagi kuan kanang sa tawag bitaw ani kay murag kinahanglan po jud ni mabutangan diri og bombers no kay murag wa pa jud makatuyok diri ang bombers diri sa kring pikas ka area ha. So kana dira kay mao man ang mga tam na diha. So mao na ang mga dato jud kay diri gipanglubong diha no og naay pod uban kaingon nga kanang gipanglubong diri mga father sa gibali mga pare ba. So diri ra po ni makita sa Good Shepherd. So mostly diri mga dato magipanglubong diri tapos kita di pa maka-afford kay pobre man lagi ta. So kasagaran ka to machan ta pamilya ra jud maka-afford diri. So kita since murag naamot na diri no nga murag nagsuri-suri punta diri atis makita po nato ang kuan diri no istorya karong adlaw diri mismo sa Good Shepherd Cebu. Okay. So lapos-lapos gyapon diri ni mga kadro kung lapos gikan ka didto lapos ra pod ni diri kana lapos ra pod na dira kanang dinha mo na nang uban dinha kanang mga chan tanchan nga tam dira na sa unahan kay diri kuan man diri kanang sa mga kaparian man. So pero na pwede diri sa kilid diri nag kuang-kuang po diri kanang sa tawag ani nang gipang lubong po diha. Tapos diri anak kanindot lang po diri mga kadlo kay pwede ra po diri makasuri-suri gadto ta diri makita kanin ninyo mga kadlo kanindot ba ning lugar diri no. So mao ni ma-miss ninyo mga kadlo kung makita mo manggali ni akong video. So ma-miss mo sa kaanindot po ning lugar diri kay lagi murag peaceful po lagi kayo. Pwede gani ka na siguro mag whole night ka diri magdara mo mag tent pwede ra magud kay naa may gani nang gitent diha mismo sa kanang Good Shepherd dinha sa tumoy kay kanang naay lumboy diha. So naa dinha. So naa ang pinakanindot po diha nga murag kanang kuananan pahulayan ba kung naa ka diri mismo sa Good Shepherd. So ibutang sa nato diri mga kaduning ato ang kuan bike. So arita diri. So para at least makakita po mo sa view dun no kaning nag-surround po diri kaning lugar diri. Okay, kasagaran po diri mga kadro kani akong gilingkuran diri no. So makita ninyo. So naani sa kapunuan sa Kalatsutsi diri. Tapos karon ma-describe po din ako kay maunay jud permanente istambayanan sa mga batan-on diri or kanang mga bata magsakasaka po diri sa kaning Kalatsutsi labi na kanang mahapon diri kay murag dili naman kay bantang kay ang light at totoo naman dito ang kaning
init. So kaning diri wa na murag shaded area na ninyo diri nga area ha. So sa pagkakaroon murag namuwak gyapon diri mga kado. Actually gani murag humot jud kay nga area ha diri. Mo lagi kay mga bata lagi pilion po nila ari ni sila diri mag-standby kay humot kayo kalatsotsi diri mga kado, labi na kani mga tagak nga mga kalatsotsi murag mo alis bo jud ang iyang baho ba para at least mas presko po lagi kay murag humot ang buwak go diri nga area ha sa lagi. Pero dili mingon na buwak sa mga patay ba kun dili kani nga area ha diri humot jud kayo nga area ha diri, tapos pwede kani magsakasaka ka diri kaning nay kalatsotsi diri taas kay dagko namin na punuan diri tag murag dagko pa magani sa ni kuan kaning akong lawas. So mao na naa po diri magkating magkatipon-tipon po ning mga batan-on diri. So kay kana diri din sa pasad kung diri ari kamo tan-aw diri kada diri nga area diri mga kado no. So makita ninyo mauna na siya magkado ang kuan dina kanang gitawag nga Monterasas no, mountain kanang dira. Realty property na siya dira. So sa mga dato na siya mga kado ng mga balay din ha. So naa din na mga milyonaryo din nga kapuyo dira. Kay gani kanang mga balaya diri. Walay balay dira kung walay swimming pool, puro halos tanan na swimming pool. Kana pero kanang area kanang lugar diri mga kado murag na controversial pud lagi na kay kuan man lagi kanang sukad katong pag kuan diri no, katong pagbaha sa bagyong Odette man to. So grabe man to na baha diri. So murag ang gipasangin lan pud lagi kanang Monterasas kay murag halos lagi na upaw naman pud lagi ng buki dira nga mao na murag wa na makapugong ba sa kuan pa tubig ba. So naila catch basin dira murag dili epektado murag na was down na gyapon. So mao na nga murag na siguro sa diin nagpa-stop siguro na di ko sure pod kung unsay status na or kalaki na ng lugar diha no, kung padayon gyapon ang instruktor dira. Pero naa na nagipuyo diha mga kado no. So diri karong adlaw no naata karon diri botod dinhi mismo sa kaning area ha. Diri mismo sa Good Shepherd proper na kaning nalupa diri nga area ha. So kay kanang din mo naman ang sementeryo sa mga kuan na din ha, kanang sementeryo sa mga kaning kuan bitaw kaning mga kaparian. Then diri mo na mga dato na ng mga sementeryo. So may buong ko diri mga kado kanang uban na mga uban na mga kuan mga menteryo daghan mang manggilubong halos adlaw-adlaw man. Pero diri nga area mga kado halos siguro sa katoy ambot kausa kung naabay malubong diri warag wala siguro murag kuan di lang siguro kung ambot ang expectation na punay nako kung basig mao lagi mahal pud lagi diri ang mga kuan diri kanang usa tawag ani mahal ang kanang gitawag bitaw nga lot area. Kung ari kay lubong diri milyon pud siguro. So mao na siguro kanang uban di pud lagi mapaka-afford lagi. So ang developer pud ani siguro dili siguro update pero naa naman kuan naman nila murag bahig-bahig naman. So mao lagi na ang kuan kanang kuan siguro nga nganong wala lubong diri kag mayra tungod siguro sa pagkamahal pud sa lot no. So okay, so mga kado gikan diri adto na pud ta padung taas. And tapos usap sa dito na pud tayo uli no. Karon siguro mga 10 to 15 minutes siguro vlog na to diri karon mismo sa Good Shepherd. Actually dito na intro na nato dito, tapos diri na lang data kay pas tindot ka makahanggap-hanggap kag presko po diri ang hangin kay naamon ta sa ilawom sa Kalatsotsi ba punuan. So okay, ato ta mga kado bro diri nga area ha. So dindot po lagi diri mga kado pahwalayan sa lagi kay kuha man sa bugnaw na po daghan mga bugnaw diri na mga lugar diri sa Good Shepherd mga kado kung gusto jud ka magsuri-suri po dito o diri no. So daghan jud kayo sama anak makita ninyo. So kung ma-imagine po lagi nimo kung naa ka diri makaingon jud ka nga murag di na ka mauli dito kay murag lami lay po lagi pahwayan diri or sambayanan. Tapos sa pasad dool diri Cebu pero mao lagi na uban bitaw nga usay magdada sila og tent diri mga kado para at least masulit po jud nila ang kuan ba masulit po nila ang pag-ari nila diri kay kanila nga area lagi murag nindot mo pod lagi nga kanang kuanan lagi kanang murag kanang dili ka na hiking destination or pwede ka diri mag-jogging kani diri mag-jogging ka diri tapos kanang nindot mabuntag diri mga kado mag-jogging ka dili jud ka ma-disturbo no. Dili parehas na kanang adto ka sa Abiliana kanang murag daghan kayo murag crowd na kabut kayo dito og diri nindot jud kayo pero mao pod lagi nga murag ang sapatos pod lagi nimo kung makatunog pod ka diri nga area nga mga lapok pod kayo mao pod lagi nakabati. Pero pili-pilion lang nimo ang kanang area bitaw nga dili kahit anto pero mostly diri pero wa may lapok kana mga partner na lapok pero sa unahan na og kani ang gitumban dili na lapok. So init naman kayo mga karo. So mga taod-taod siguro pagka makaabot lang ta dito sa tumoy makahimo tag
video dito sa taas para at least makita sa mo dito ang area ha diri. Ako lagi pakita lang ko asa kog kanamog anggulo diri mismo diri sa Good Shepherd. At least makakita-kita pod mo no. O talaman na kahoy diri nga dako kayo taas kay nga kahoy na diri. Mo isa nagdaog kabugnaw diri. Then ang kaning area bisag kuan bita to lahi man gud ang samo a lugar mga kadunga. Para sa sabi nito. Nindot jud ang yuta dito Siargao kay murag yuta jud ba dili bato diri mga bato-bato man jud diri. So mao na murag hinay kayo mutubo or mo kanang mulambo bitaw ni mga kahoyan nga dagko. Dito dali ra jud kayo sa katuig dito piting dagko na pero kaning diri murag tagdugay mutubo diri kay puro mga bato gud murag wa na kay tanto sustansya ang mga yuta diri. Tapos murag bas ba. So mao nga murag pinili na kaning area diri nga bugnaw nga lugar pero ates makakuang gyapon ka makasilong-silong gyapon ka asa dapit ka mga bugnaw mapili gyapon pud mo pero dili halos tanan mga kado kasagaran exposed diri sa init kaning area ha diri. So kaning po diri nga area ha diri sa ato duol naman jud na kanang top diha naay diri kaning unsa may tagawag ani murag balite tri kaning diri nga area ha. So pag abot diri naana po diri dako nga kahoy kaning unsa tawag nga kahoy ani din simentado na nga part diri kay kana diri mga tab na mana diha kado meaning kanang diha kuan na siya kanang naay mga naglubong na mga kuan na mga namatyan diri no kaning diri area. So halos murag dool na lang jud tataka do makatuyok na ta didto dito sa loyo tapos dalon ta lang sa mo diri ha ako to i-cut sa diri. So kani murag kuan almost mga 50 steps ni siya mga kado kani diri kung gikan ka didto sa usa ka part nga area nga diri nagdiya pod sa Good Shepherd pag abot diri so nay hagdan diri solid nga yun ang pagbuhat kani nga mga kuan mga struktura labi na kanang stairs murag wa jud madaot. So dili pareha sa uban na mga kanang mga yuhay bitaw or kanang mga panday nga mga bati kayong pagkatrabaho kani nindot jud kayo na pagkatrabaho diri makita ninyo tapos bugnaw kaya padabas tapos napoy area diri nga murag init na pod kay murag maplantada na magud sa kuanggo diri mga kado maplantada na ta sa init o ang hinuyop sa hangin bitaw murag naa jud masugat nimo. So mao na ang ground na diri kana mao nang ground. So pero tinda ko adyo ni nga ground diri almost mga 11 hectares lagi diri kung i-apel mo ni to sa sinugdanan jud kini takon diri. Okay ato ta sa unan kay maghimo tag video dito mga kadok mo balik ta tapos ituyok lang nato atong bike kay ato ta sa may katong gitawag na thumb bitaw katong na ay bao-bao ba. ta diri karon mismo sa top na jud aning Good Shepherd mismo
kung diin murag nindot-nindot na jud murag makaingon jud ta nga gusto jud nako nga i-promote ning lugar diri tungod kay lagi nindot jud ni suruyan. Labi na sa inyo mga mag-uyab or mga pamilya, pwede mo dyan mo magsuroy-suroy diri mga kado kay kaning lugar diri perti jud amazing jud view, so makita ninyo. Then sa pasad kung gusto mo dyan ninyo mo kanang mo mukuan lang diri kay since nga murag karing naaman ta karon sa init nga part so pwede ra jud ka mo pasilong dito kay na mga dagko kahoy po diya. Na mga lumboy diha dagko kay kahoy tapos diri lang kay since lagi nag-vlog ta nag-promote sa lugar para kung sa kanindot po lagi, so mo nagkaron nga murag kainit-init po ta. So okay, murag almost mga 20 minutes na masiguro mga kadono ang ato vlog karong adlaw din mismo sa Isidro Lito Salvador Facebook account o sa Isidro 79 YouTube channel, no? Please subscribe sa ato YouTube channel kay para atis mo taas pang ato mga subscriber o followers nato sa Facebook mga kadono. Dinhi mismo kay padayon gyapon tang ato ang paghatag ninyo og unsay mga nindot ang mga lugar diri mismo sa Cebu nga dool ra jud kayo nga pwede ninyo maadtuan kung diin makita po ninyo diri mismo sa Isidro Lito Salvador Facebook account og Isidro 79 Facebook page og sa ato YouTube channel Isidro 79 YouTube channel. Please subscribe and hit the bell button mga kado para updated kamo sa mga video nga ato i-post time to time, no, diri mismo sa ato channel. So again, pizza 24 naman karon sa buwan sa Disyembre, so unya ni murag Pasko na. So Merry Christmas na lang natong tanan, no. So stay safe, stay healthy, enjoy ayaw mo paghalabi sa inom ha. Okay, thank you for watching, see you next vlog, bye bye.